Hawin! Kana! Ala! Maayong adlaw mga kajagwar. O karon magtur-tur dahil mi sa bukiran sa akong bayaw. Mo ni ang view diri mga kajagwar oh. Mubaba may diha. Kinadiha lahang dakong gulayan o madto na mi. Mao na ni ang agianan kajagwar sa padulong sa ilahang dakong gulayan. Guys, dili mo kita og kalabasa nga murag lagan kadako. Hi pud mo sa akong vlog oy. Ikaw ay. Nindot kay walay lapo kay balason. Kung kuan ba niya, grabe kalapok ba? Hindi balason. Grabe yung kabugnaw. Grabe ka presko ko dire. Dol na lang Brad, layo pa. Dol na lang, layo pa. Ay layo pa di ay. Og doon na mi sa sapa. Ug mao di ni ang sapa sa Datal Batong. Ug wala pa din mi katunga sa gulayan sa akong bayaw. Og mutabok mi. Kanang makita ninyo na dakong kable. Mao na ang for example magbaha diri ang sapa, dihay agi ang mga produkto. Hangak. Nya sama ay hangak. Ikaw mang. Nya. Nga anong ming uban. Ning ulan na. Ang duha nagpandong og sako. Layo pa Brad? Ay, hilang. Padayon lang. Subidaon pa man kaaya din eh. Challenge kayo, giulan-ulan pa gyud. Ayaw surrender kita ha. Kani uban-uban ka. Pit. Nagsungkod-sungkod naman yung isa. Simihangak na. Palaban lagi dahon saging. Oy, unsa man na? Pagtanaw sa gagian. Bulasot ka sa lapok noon. Kay nakakita man yung nahulog na pinya. Aw gibir ha sa kumbayaw oy. Kuno? Uy. Ang tagtian. Lami gyud di ay. Lami. Ay naning kamo gyud taon. Bisag ilo pa makaon ano? Diha mi nanukad oh. Diha mi sa kana na baryo. Handa kong gi-zoom nako. So layo na gyud kayo. Og nanami dire. Wala pa daw mi katunga. Matod pa sa kumbayaw. O kaon-kaon na sa pinya. Pa-relax ba? Lapok na yun ang dalan. Wala ang kakapoy ba nang yun? Di ang pagtanom sa sayuti. Ginahimuan yun siya balay-balay di ay. Mga sayuti nangumbitay oh. Arbisono naman yung mais oh.
Laya na. Wa pa jud gi-harvest ba? Sang giuna naman ni oh. Nasubraan ka laya ba? May padulong ana nag-fogs dia oh. Diha may padulong. Kuha sa kumbayong yang isa ka kabayo. Oh yeah, hindi sakyan. Sakay ta dai. Kamu mo sakay mo kabayo. Ikaw. Sakay unta ba kay kapoy na. Uy, ikapoy na day kakaluoy. Napay do ka kabayo tora. Iya kabasin kuan niya. Napay kabayo. Nang di ma. Hala kanindot mo sakay tian. Di ko. Nya na. Ano sa kiting? Ali. Tingnan sa kiting. Sikite. Kiting. Likod. Bulan sa kuan pang sa kanang ano niya. Buhok. Hi Teng. Ay, salamat. Amo sang gi-relax ang among service. Tara. Relax. Hinabot na mi diri sa gulayan. Ug diri na diri. Uy, pagkadaghan sa yuti.